Isip kaabag sa maayong pagdumala ni Governor Bambi Imano sa lalawigan sa Misamis Oriental. Ang programang Miss or Cares walay puas nga mihato daghanang serbisyong panlawas ug pangkatilingbanon alang sa tanang katawhan. Mulangkob kini sugod pa lang namunuan ang gobernador nga namugna ang maong programa. Gani alang sa kasayuran sa tanan atol sa sinimanang pagpakayab sa nasudnong bandila pinaagi sa virtual ni adtong Hunyo 7, 2021. Gibatbat sa Miss or Cares pinanguluhan ni Miss or Cares Provincial Coordinator Miss Maria Sandra J. Lim ang nagkadiyang kalampusan sa mga serbisyong gihatod subay sa uwahing ihap langkuban ni adtong Hulyo 2020 hangtod Mayo 2021. Lakip niini ang 246 ka mga individual nga nahimong benepisyaryo sa pinansyal nga ayuda alang sa pagka-admit sa mga pribadong balay-tambalanan nga misubay sa public-private partnership. Duna sab 759 ka mga benepisyaryo nga nakadawat sa health services nga assistance, gilangkuban pang medisina, pang laboratorio ug ngadto na alang sa nagkadaiyang medical procedures. Anaasab ang gobernador sa pag-abag sa pamilyang nagbangutan nga mibati kanila pinaagi sa paghatag pribilehiyo sa 3-in-1 service langkuban sa pag-imbalsamo, paghatag lungon ug ang transportasyon. Niini mikabat sa 104 ka death assistances ang natabangan sulod sa nasangpit nga panahon. Hugot nga nakigtimbayayong ang Miss or Care sa nagkadaiyang partner agencies aron sa pagtubag katumanan sa mga panginahanglanon sa panglawas nga bahin. Usa niini ang Philippine Red Cross kung asa 587 bags of blood ang natunol sa lalawigan sa pagpangulo na sa maong buhatan. Samtang katimbayayong ang PHO Mental Health Division malampusong nagpahigayon og libreng konsultasyon ug paghatag libreng medisina sa mga mentally challenged individuals. Niining kasamtangan nga pakigbatok sa pandemya ang Miss or Cares kauban ang puwersa sa Provincial IETF. Wala mihunong sa pagpahigayon og COVID surveillance kun makanunayong pagmonitor og pagtala sa mga ROFs ug LSIs ubos sa Balik Probinsya program ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa laing bahin ang pagbatok sab sa problema sa African swine fever. Suportado sa Miss or Cares ang Provincial Veterinary Miss or pinaagi sa pagpahigayon og information education campaigns ang 496 ka municipal barangay coordinators sa matag higayon nga makabisita sa kabalayan nga gabuhi og mga baboy. Labaw sa tanan moabot na sa kapin 400 ka adlaw nga pagtukaw aron makapreparar sa pagkaon matag adlaw sa 181 frontliners nga anaa sa 5 ka entry checkpoints nga nahimutang sa mga lungsod sa Magsaysay, Taguluan, Upol, Lugait ug Barangay Bugo sa Dakbayan sa CDO. Gani alang sa uwahing ihap, mikabat na ngadto sa 239,970 ka food packs ang natunol kanila. Bisan adunay pipila ka mga babag kaniadto sa mga kalihukan sa Miss or Cares, ang programa nga gimugna samahan sa lalawigan wala na hunong hangtod karong panahuna nga kanunay misapnay sa iyang ginsakupan ug wala milantaw sa unsa man ang relihiyon, estado sa kinabuhi ug bisan ang bulok sa politika. Kauban si Mark Anthony pareha sa kamera. Ako si Lambo Regian Amor Maygay. Alang sa limpi ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.